the community. And this time, there's one way to sell God and His power and His love. Pinagisawit. Atong i-welcome, Rachel Sicael. Bisyo nga imong naandan ug sa pangandoy mo sa kalibutan. Ang kasulatan kamaturan maoy banding nga angay mabatan nga maoy sa dalan sa tanang mga nanagtuman. Ngunit tugyan mo tanan kang Kristo, mga kabalakag, mga problema, mga panalangin iyang magatuman ka sa iyang sugo. Ang kasulatan kamatuoran maoy bahandi nga angay mabatan nga maoy magananag sa dalan sa tanang mga nanagtuman. Sa nawata si Jesus igala sa kinabuhi mo siya pasudlat. Tuguti nga siya ang magagiya sa kasing-kasing ug sauna-huna. Ang kasulatan kamaturan maoy banding nga angay mabatan nga maoy magaganag sa dalan sa tanang mga nanagtuman. Ang kasulatan kamaturan maoy banding nga angay mabatan nga maoy magaganag sa dalan sa tanang mga nanagtuman, sa tanang mga nanagtuman, sa balaang kasulatan. Yes, Rachel Sicael, good morning. From Balingasag, Misamis Oriental, good morning. Good morning. Good morning, Son. Good morning. Thank you. Thank you sa imo. Well, welcome sa Panimbayas sa Kabuntagon World. And thank you guys sa imo pag-message ako ang mukanta ka din sa Panimbayas Kabuntagon. And Una sa tanan, ako sa Sandaigon i-commend kay baga-baga ang imong kadasig igsoon, no? Gabi ulan kayo din abot sa dinhi then hapit na alas 12. Nabasa pa gyud. Basa pa gyud tugnaw kayo, walay manihapon. Salamat sa pagbisita sa Panimbayas sa Kabuntagon. Pwede ka mo greet tagaan ka na mo tayo nga mo greet dito sa imong makaparentihan sa Balingasag and sa Tibok Pilipinas. Pila man po imong silingan Lagonglong. Silingan, Lagonglong. So silingan mo daw kay Lagonglong. Yes. Okay.